Magkasakit ka kung yung mga dyan. Hi guys, madungadon ni Jung tanan. Ako na po din si Jinverse. Welcome to our channel. Karon guys, mala ko ni Junjun magtumi sa lungsod kay mamalit mig bugas. Dagan kayong salamat sa sponsor sa isang sakong bugas. Dinalmong ko mo-mention no kanang kinsa. Asa na kay bawo na ka og kanang kinsa ka dagan kayong salamat sa imuhang grasya nga imuhang gi-share dari lang. Morning guys. Ha? Pino man? Okay ra? Ha? Okay ra. Namin man na. 1/4 na ron. Yummy ang sisda po. Kami at ang buto. Mga paano sipot. Kain tari sa? Tuyutin siyo. Jis ang bukos. Duha abi. Pili abi. Duha tay. Korea sermani. Ay na plastic tayo. Sige, lahat. Duha ra ko. Luya jis. Kamunggay te. Jis lang. Jis lang og tanglad 5. Wala ang sana to. Oh, jis, 20 to na. Dosmil. Dosmil. Dapat na tayo. Okay. Okay, wait. Okay. Selamat saya. Rabe. Dagan kayong salamat guys sa sponsor dani nga mga isa ka sa akong bugas. Mag-slide kayo. Isa. Para di na mo hunong-hunong. Slide na ko. Paitanin mo bakit nagkaso na to. Ito. Aray! Pa, mahagba ni. Hi guys, nanapod mi sa mga kusina. Magluto na pod mi. Dagan kayong salamat sa grasya nga mga nadawat. Nga guys, magluto sa merong makapamaunan ni tantangan niyang sa amin kay di ko komportable magsot-sot o kananay sa amin basta magliklihok. Guys, kamunggay. Diyan sibuyas, barato lang sibuyas, tagjis sa kanang nagutot. Diyan sayuti. Barato, roy lang putigo. Di, sarabayan na yung bulikya. Diyan sili nga kanang may haba nga sili. Kuna lang. Kuha na mo ang lutoon guys, tinulang nga manok. Kuna yung puto-puto. Kuna lang po. Diyan kuhaan guys, kanang naiguso. Magkuhan ko guso. Ito na hugas. Ako mahugas na? Ito maghugas sa manok. Kaya ako'y magkuhan na rin arong dali. Tangad guys, so 5 ni. Dadlaw mi din marpista bisag ng lutoon mo tandra ko nang ipron yan ba yan hugas dito niya. Ano sa kay ipron trio? Si Junjun guys, napis lang ho si Jam. Isipon jadi ubo, ang initong nai. Nangisnak mi nga niinom ugbog na jarminita. Loy laman panday mo. Loy laman na. Hindi naman yung mga papa, ipis lang ho. Guys. Karon namin nagpritaon mig isda gahapon. Then namin na sobrang isda gahapon, akong isda bitchihon. Then kamo maon sa man inyo. Inulang manok. Didagan kitag putahe ron. Tula, manok, isda. Di man na nakunot dug isda bitchi. Dagan ra mo kay na. Ay gut lagi kay na kung prito kay. Ugani. Mikura kog mga upat ana. Ay ko siya mo. Ano man kaning koy? Gabi kay dugay ko nakatog. Kay. Bawo nga bisag saan dyan na pwede nagang mata di man gadyo ko makatog.
ko, gago ko, nakamata ko, buntag naman. Bao nga nung mainom ko kape nga maglagas mga jud ko. Nakalimot man ko ko. Anong giinom mang pagkakapi good? Ano sa ba kaninang kape, Debe? Atong pagkaod to. Mingaw ragla si Gunjo. Tuhan, asin, iyan. Nayasin diha. Antok lang sa paki muli naman may guli-guli na magulti. Laag na magkataman. Niya magkamalabsik sa bahay. Silabon, manday, yapon ko. Mangin. Ang manapa nga na labstick man ka pa. Kita ngulo, eh. Ito na pa dyan. Tipon ba yan, eh? Tipon na ba? Muna na si mo pagpanday-panday. Pabayrin na lang guna. Stress na. Pabayran na lang kinan niya. Stress man ang ingana. Ato na lang ng suhulan, uy. Hindi ni mo kaya. Kaya ko sa di kaya, wala pa mga man. Nandiyan, kasakit naman ka. Kaya pagod lang. Hindi pwede kapuyon, tao na kita. Unsay pang pawa sa kapoy pa. Resource. Karon kami ng breed horse nga na nagipamati. Sa way gipamati, di mo yun ng breed horse. Tambal mo ng resource. Timingin lang nila, damo gulbugbog na sa taas. Kamu mo yung mga demonyo mong dagko. Suro mo yun nga. Gi, pwede mo gi. Tapos kuhanig timplan Diyos ay suot. Oy, wala kumingon ha. Wala kumingon ha. Wala kumingon. Kamera ba yung muhang mahal? Kumiyang mga yun. Si Mama Ranin mo mga Nawa, ikaw puno ma. Na, ako na pod. Ikaw na po, hindi na ako. Ikaw lang, God. Ako na medyo ang Ikaw na. mahal. Magkasakit ka ako yung muhang mahal yun. Limingaw na dyan kong mama, guys. Di man daw ko ulit. Dito masak. Kaya na nagadyan, lingawa. Lingaw na kong mama. Lumingaw na ko. Ninang Linda. Lumingaw kanimo. Kung gusto naman katasa ka ng ulo, ikataho. Mayroon ang buwak. Siyempre, mingon doon ko eh. Magunang mama ko. Mingo, baya ka ng kwan ba? Sa panahonan nga, iting pensyon ni Lola, magkikuyog kong sa gata. Muna diha, muna yung gimingawan. Ay, siyempre, usan naman na. Muna ginaong gikatakan lagi. Lahi na dyan ang kinabuhi nga na ay Lola kay. Hindi, lamig dyan. Ang kinabuhi, og nainahan sa bahay. Nay mama, kauban. Dahil kuhan sa natay mutambag. Na, Ay maglakaw! Nakay ka istorya-istorya, og nakay sa mga kuan-kuan na, kay mama may istoryahan. may Lahi ra man gadyan nang mag-istorya mo cellphone kaysa magatubang mo kada adlaw. kastorya. Sige yan, di pala agon. Kuyog balay permi. Lola Excited man. na ko guys, mulig bol guys. Limingaw na po kong nanay. Kuyog na punta ma. Uli na po mo? Sabihin, bili na po ka? Bili lang ka, Naadya mga viewers nga magsilingan nga si Junjun kuno pa ba na nagkasal kay siyempre kasal kuno dapat na kuno ka uban. May tao diri guys, pasensya na yun. Hindi Junjun makauban guys. Aywa man may laing kuhan diri. May mabilin guys ba? Ang among binuhi na leon, tigre, way pagkaon. Mo tigre di koy. Gami koy. Kaon kag kuha sa yote. Og iring awa-awa giyan oh, manginog man na siya, igro na siya maginana oh. Nawa oh. Ano namin ko eh, ilantaw-lantaw ni mo. Tiramin ko ya, kaluto ani. Dali ra ni. Mukhaon tapirmig na ikuan guys, kamunggay kaya ang kamunggay. Siya na po, Pahaba trivia. ng buhay. Trivia na po na. Basig ino ni mo ang green. May green, may abuti na nagod. Di dyan, lamig just ni sa tang lawas ng kamunggay. Ang kamunggay, pampahaba ng Dagan ka buhay. vitamins ni. Da makagwapa. Ay, charot. Charot, charot, charot. Gwapa, lambo. Mura ni sikreto sang kong pagwapa. Jawag. Di ba dyan ko ningan ang gwapa ko ha? Naray nang ingan nga, gwapa ko. Yung mo manggingon karon be. Ingan man sila. Kabuka, ang confidence ni Mama, sangkos lang eh. Kanirang kuan guys, kamunggay rin ang sikreto. Sige ka kamunggay. Kung magutan, batang kamunggay. Kung magsaba, batang kamunggay. Ugoy ka munggay. Kung way suwa, maglaway kamunggay. Yati sara. Oh. Alit day, may kuan guys saging dia. Suway bagyo nga saging. Sulpog yun. Suway Sulpog bagyo. yun. Kung mong na, green. Muna green be.
Unja, humana ko haros. Be, pwede pa na yung saging, be. Kumana Kaya ka mo na, saging, sir. be. Pataw. Kaya mo sa panitir ko, be. Hindi, dapat sobra nga din nga saging guys dia. Tanang mumuk, be. Makin mo sa ta. Sayang na, masira niya. Hapdes yung gagahang mata, dugay ko nakato gabi. Sila grabing lamig nga gilang hagok. Siguro yun na may mong class. Cross. Nga, nga. Inganing pangidaran na pa ba'y cross? Nga, majud naman, di majud na mawag sa dun sa ngidada, maki. Katuloy niya na yung gwapa ka, be. Samanto, Ay, kanay. Siya mo na cross na ho. Di, Tanawa. Tanawa. Naadyo di ay. Nagidiay na booking nga. May gining atog yung istoryahan kaya ron magkalaman. Isa ra diyang cross pa. Ito man. Ikaw, ang unang araw pa lang, minahal na kita. Charot. Hanggang cross bitaw. Junjun ka. Si Isa. Wendell. Ha? Windil siya, Windil Rama. Wendell Rama. Saging asam to. Muna yung cross. Agoy, nasagitan siya. Ang iya, nung nagka-expect ni Papa tong ingon siya, tas di diya. Okay na pa, kasuway naman ko na. Expected naman akong diri. Si Papa naman nagka-cross na ho. One-sided di ay. Di ako'y cross sa una. Hindi. Kaya ba po ko nga cross ko ni Diya. Dayon. Asa mo ron? Ag si Papa ni mo kaya ramang maruaw. Mahinang. Mahina mo lagi. Mahinang nilalang. Maro ka dyan ni mong papagi. Bisag di pa mi datuya, bamigo pa mi. Nakibaw man ni mo ang Papa nga mo to yung cross. Kaya mag-istorya ni Diya nga hatong cross. Dayon, asa na yung class? Paglabay pa na mo dito sa basketbulan. Akbayan. Si Papa ni mo ning kalit magpangagbay. Awa na, tigbak na. Ano na eh, kuwan? Pang kuwan ba? Kung sa dama pa, sa cheese pa, mati. Gikalitan ko gagbay si mo ang Papa. Wala ko tagdas ang cross. Diba? Sakto kaya kong mga moves ah. Nandiyan yung message na ho ni Jen. Girlfriend mo na pala yung kasama niyo sa bahay. Wala na. Alam ko Wala na. na ko tag doon. Lamang ko na. Lamang na ako ng 100%. Nga na sika kamarupa. Muro. Magkakagnaw. Muro na akong muna akong kuhan teknik. Muro din ko na maro. Magkakagnaw bisag amigura mangagbay. Amigo pa man ta. Kay ba undag hatong crush? Pa ikagikag pud siya mangagbay narong din ko tagdas ang crush. Siyempre, Dai na nimo pa. alam na. Muna yung mga kuhan be. Veterans move. Mga ano mo eh. Ang mga amigo dito sa Ugos, kaya amo ang gipuyan dito sa Quezon City guys, kaya sa Quezon City man minagpudyo sa una sa West Triangle. Shout out diha sa mga silingag na pabaron mo diha nagpudyo. Lugay na to, 2000 pan pa to, 2004. Nako daghang mga amigo dito nagtrabaho sa kananay talyer. Dapat dagan mo kagami, dagan mo kaguyab dito. Malaki katungang crush. Crash ka naman. Si taga Sikihor man tong ang crush. Delikado. Delikado na. Delikado na. Ala ka pa. Taga Sikihor tong ang crush, gwapo to si Janja kanang. Kita'y gwapo ako siya. Siyempre si Jackie. Kamay Ang una. crush. Crash. Guys, kita ay. Ay, tabay ako'y ba na line. May gwapo yung ate. Rapoli din nyo ay. Kanto si Jabog, ganda hanipit si Jamo. Duwaw ka na kay basketball. Nagluto guys. Ako na to guys magluto. Nga guys, so, akong kabitsing initlugan guys. Kabitsi, kabitsi pa. Yung klaseng kabitsi ha. Kabitsing initlugan. Ngayon ang lulak eh. Ngugon. Wa na yung makwan. Muna kay sumukan man kay ta, ninaw ko sa mga ulak. Ibitin nga to dito si Lulak ba? Spoiled na kay Kotong Lulak. Doble ang ningaw sa itong ginikanan na to. Pamutan na inyong inahan. Di kay, kuhan man gud to. Siyempre bata pa pud ba ako ato. Di yun, doble gid ang ningaw nila kaysa ato ah. Mingaw pero lahi ra jud ang mingaw kung Mas mingaw ug maayo ang Ginikanan. nga maladyos anak. Oo, kaysa sa mga anak. Tinuod na eh. ngano man explain. Di siguro ma-explain. Nga man. Ma-explain ba na ba? Salamat tong ikaw, gidaka ni Mamita gani, gipauli kasi mo ang Gilak. Mamita, kuan pa lang ka. 1 years old. Hilak ng mama nimo? Mamita dire, mura kog mabuang. Ma,
Pero at katong niuli diri na ko nito sa eskwela o sa kato eh. Andam na day, andam na na. Nagunsa man yung papatos Manila ma. Nagtrabaho. Mingaw di. Mingaw, wa ko gani di man kami ngawon na ho. Kabaw ka ma, to mga panahon na mabata pa ko utok ma. Nakaibaw ko, mulit ko di kami ngawon na ho. Para, tuara. Nawa. Hindi na bitotika. Oh. Sana. Mingaw puloy salad. Oh. Grabe no. Ajad lagi. Di kami ngawon na ho, hindi ka maka-appreciate ko. Kasi pakiramdam ko. Inahan na Diyos anak. Na. Kaya di ka, umang kami ngawon. Na, tanawa. Grabe no. Ako, grabe dihang kami ngaw, saan ko si langit. Ako mo, di mo mingawon na ho. Mati mo, di mo ngayon. Oh. Na. Grabe mingaw papa magtungko magina di oh. Si may di mingaw na magtungko magatubang sa gate o unsa man na tugpa na siya. Diyan. So signal di mo kontak yung mama sumni. Mingaw manggod dire. Papa, pero di ko, di kami ngawon. Kaya di mo ginahon na, di mo ang kas. Man, nagstorya na ta di ba? Unay gubot kay explanation of me is already ano. Di ba, Explain ako palusot ratunin mo. Tanawa. Gapon kakampi tas karon kalaban na pud. Nawa. Diyan na kunin mo god. Kana si mama. Ug kaon kasi gutom na. Dalang ko. Ini guys, Niluto naman muni ako, akong pangkuan, lamas akong kinilaw. Ni siya kamatis, kini kamatis. Ay lagi mo katawa. Santaw no. Naghana ba? Muni kinis kinilaw na muni. Pang kinilaw ni guys, muni pang kinilaw. Dagani. Kung man ditong kuan dai. Ba't parang gagmay siya Wala man ako mau kasira ba to ba ako sa ako tong ibabaran day. Lamang manang niluto. Muni kuan guys. Sudan pang kuan ba? Survivor. Dato. Dato din ko naning dato eh. For example ra niya ikaw mo kuan na ka mo angat na ka sa buhay na ba tapos kuan na for example sigiyan kay nakuha naman na successful na tapos nadamay man na ginikanan kay maapil man mo nagka milyonaryo mukhaon gyapon kag mangingani. Oo. Pre, ganun kalimutan ni mo gimunandan. Nawa Tagalog na. Bakit mo nakalimutan? Ano? Ay kalimte ang kalimutan. Mulingi gihapon ka gunsa ka. Purgit na madato na ka, di na kamuling yung bisa kagikan. Huwag mo kalimutan yung mga nakaraan. Kuya, okay, Huwag kalimutan yung ano, huwag kalimutan yung mga hindi magkakalimutan na bagay na huwag kalimutan. Kasi madato ka di na kamulingi si mga kadugoy, mga kamag-anak, mga friend, kaya dato na ka. Di ay. Manong mo makong gipangutan. Hala, kini. Siyempre interview man kay ikaw man na ilay-ilay man tago na una. Unsa man ni be, mo ni kon tok heart tok. Tok. Lioy ka na. Awa. Unsa man ni siya oy? Alag nganong gikalim. Agkuan. Unsa man ni siya? Gikalimtan mo. So man klaro ni mo be. Di pa man mo anaon pa man oh. Uy, klaro ni mo be. Ngano nga nanaon pa? Para mawalan. Tanaw ka iyang tinula nabili nagkuan sa yuti. Sugdan na ron. Ako man po, Dre. Ay naku, Inday. Muna na sinjuang katabihan. Nalimtan na lang sinjuang mga Tani mo dayoy. Sige siya ngaw, iyang agyang salagol na pa diri. Uy, di ko res kita. Mo lagi nang gigon lagi niyo. Siguro gilhian mo lagi kunot sa baboy. Baboy. Sa to'y kato kung gikaon pa na. Sa to. Unsa to unsa? May mga pangkabi. Kubog siguro na siya. Kubog na be, kainom na siya tuba. Inom ra boy pag naging adlaw. Labi, nainom ko na siya be oh. Be, kato sa tukaw ko no. La. Bitaw. Bitaw. Wala. Medyo nagkamang, tagsara naman sa ko. Narap ako yung spiders gawas. Ispaya ako talupit ay ispaya. Unsa ba Spiderman o spy kuan sa ispaya? Buka ma. Iso ko diyan tagamantes gawas suman sa inyo ang mga gipangbuhat-buhat. Ay. Kanawa to ni uli kos bol kay bawa ko gun sa inyo gipangbuhat dali. Unsa mong pembuat be. Sige magtuko. Oh. Naisip mo yan, be, naisip ko. Anong naisip mo? Yung naisip mo. Wala akong naisip eh. Miki, simba ko pa wa ka magunahon ato sa lumama dito. Mga kuan na kay wa man tay kontak katog sa kasimana. Kaya ako rin nang gihampos Ginoo.
Kana mga bagay gi. Tapos katawan Ako ron nang gyapos ginawa din sa buli dire. Tawan mo ko ninyo ah. Ala. Ala. Oops, honey.